magamogin nga bata na magatubo ni Ginoo nga puno sa kaalam o kahibalo nga labaw sa tanan magtubo ni Ginoo nga bata Lord nga adunay relasyon diha kanimo nga I pray pa ni God nga ikaw magahatag kaniya og dugang pa nga mga tuig nga iyang i-enjoy kabas kong sa panglawas og protection Ginoo sa makadalaw nga Lord, tabangi kini nga bata Ginoo nga magtubo kani nga buotan Ginoo masinubdanon siya maginikanan ug nga magampo ko Ginoo nga kanunay ang imong panalangin Ginoo imong ibubo nga maragayaon Lord bisan pa Ginoo kang Sheila ug siyang bana Lord ikaw Ginoo magahatag sa imong favor nga to kanila ug nga tanan Ginoo I pray for their nga tanan nila Ginoo nga mga pagpanginahanglan imong yung itagbo sa isang tong panahon ug nga Lord, tapos pa na mo Ginoo nga balikan sa talagang himaya. Kini Ginoo nga